ka diyan. Sus, gaya ni mo oy. Pantay, madayon ta. Oh, kayo dai. Ito na Sige. kayo ate makuhang kahoy ani. Wang nga niya si Makmak. Uban ba ka to? Makmak lang tong pabuto na ni og siri. Gaya nila oy. Sa to papabuto na to sila. Ay, pabuto na to Sige, sila. sige, sige. Giniyara mo diya? Oh, ganiha ra mi dire. Ah, lalangay dyan may kayo pa, may pabangaw yun. Dayon ta magkawin ni, saan ka ni? Ayun, tay. Ikaga na, nagtatapok na to. Sige, at A few moments later. Ni, atay mo mo. Gunong mo kanlit. yan pare. Ito, eh. Mao man yung lugar di imong tiyo EG oh. Patong balibo. Tawan kay ni dinhi. Ang, eh. Sama mo, eh. Gunong mo kanlit niya. Hadlok-hadlok mo na uungo niya. Muram sa mugdi laki. Ditso ta. Malahos ta. Eh? Oh, sige. Isa. Ano ka? Murag tinuod yun mong gingon dyan, eh. Tinuod lagi itong gingon ni Lolo EG lagi na. Tawan kay ni dinhi. Lagi. Balibo ko, mura ko ungo. Walagon, may bundos di hindi, oh. Sakta mo buhay nga. Iyo ta ka kung kahoy ni kanang inyong kinaiya na nga sig totoo. Tana. Malahos na ni. Sige, manapil na ta, manapil na ta. Sige, pinita sa sige. Ah, 1 minute 37 seconds later. Buhay sa tayo. Uya na ni. Asa man wa may kahoy gid ni yan. lakpayas, oh. Kau lakpayas. Kaon! Aman, atuto. Ito ka. Kisa mo ka. Sige, ka lang. Slita ko do, kung hinok ba? Oh. Hinog yun ba yun eh? Asoy, naog na, kay atong kuhiton. Oh, okay kayo. Tara. Ano ta, game? Wala naman ang tutian. Kaya hapon na tayo, patay kahoy. Ito na. Meanwhile. Jam. Ika to, masagpit ka? Uy. Sama nun. Naadyo na nagtapos. Lagi itong hingo ni Lolo EG lagi nga tawan kayo nga lagi mga nagtapang yun. Ang mas maayo no na nga nangay tabang atong tabangan. Masimputan na kayo. Buta na niya. Ang tadiya. Tawan lagi kayo ni dinhi lagi. Dili ato lang suyan kay basin butan ang duwindihan niya. Katabang na nato. Mudato ta. Sus ni ayo, mudato ta. Binas, may kumpiyansa, Binas. Malagi. Binas, ay sapat sa Binas. Uy!
dara. Dara dawindi. Sama. Ayaw ulang. Ayaw kaya. Dara dawindi gyud. Dawindi gyud. Tabang mo mga amigo. Tabangan ka na mo. Pero sa ubos sa dakong kondisyon. Dato ami. Dili na mahimo mga amigo. Nga naman. Di na mahimo mga amigo. Nanabong raman gani ko.